Pagsulod sa mga Langyawng divers nakaapekto sa panginabuhian sa mga local divers sa Lapu-Lapu City. Kini ang usa sa gipaabot sa mga local divers ngadto sa bag-ong nilingkod nga tourism officer sa Lapu-Lapu City nga si Garry Lao. Niadtong weekend gitigom ni Lao ang mga licensed local divers sa dakbayan aron may isgutan ang nagkadiyang mga issues o concerns sa ilang panginabuhian. Subay nini, naglaraw ang tourism office nga mupahigayon og dive summit karong tuiga diin may accreditation nga himon alang sa mga licensed divers. So usa na sa atong pagtanahon unya na ano man yung usa na paghihitabo ate even specifically mention sa national kaning mga Koreans foreigner na hinuo may nagtugod sa mga foreigner na kami na hinuo na wag tama na noon. Lakip sa igisgutan ato sa tigom sa mga divers netong weekend ang pagpahigayon og regular clean-up drive ug ang paghimo sa malakang aron kaprotehian ang mga corals nga magusbat sa pag-angkorahe sa mga motor bangka.